Igala kong mga igsoon mayong hapon kaninyong tanan. Anen usab si Pastor Jin Limbag magig-uban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kay pagmugna aron tanan ta masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otrohon ko mayong hapon kaninyong tanan. Mahayong hapon sa mga taga-Taguluanon, no? Mayong hapon kaninyong tanan. Higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So mayong hapon sa atong tima pastor dinhi sa Taguluan, Taguluan Evangelical Minister Association. Mayong hapon kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalay kun gyud ang Ginoo. Mayong hapon sa atong mga kaigsoon kay galaan na mate. Sa gitawag siya og dini sa atanan nga naabot niya itong signal sa nagmonitor sa Miss Or Radio 87.5 FM. Mayong hapon kaninyong tanan, no? O salamat sa Ginoo, og dalay gyud gyud ang Ginoo nini nga kahaponon. So mayong hapon usab sa atong gitawag siya og Brothers Club Incorporated. Pinuluan sa atong presidente sa Biblical Kulsayan nga Brother Timothy. Mayong hapon kaninyong tanan, no? Gikan sa mga member, hangtod sa mga officers, o hangtod sa mga presidente, Brother Timothy, no? So, salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo, nindot kayo, no? So, Ginoo gyud, nindot na dong. Okay. So, mayong hapon sad sa atong ma-uptake o gagipanindot pagipagaya sa atong teknisyan. Oga madasigon, oga ma-uptake nga naga trabaho sa pagka-teknisyan. No? Ang gwapo na itong teknisyan mayang hapon, kanimo niya. Salamat si Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. No? So ang Ginoo gyud, padayon nga magpanalangin, nganhi ka natong tanan. So, higala og mga igsoon, salamat si Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Mayang hapon, kang Preacher Reynald. Sabi niya na, uban kang Ma'am Nining, yung kapikas kinabuhing, usap silang bungas pagminalay, mayong hapon kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, o gang Ginoo gyud, padayon nga magpanalangin kaninyo diya. Mayong hapon usap kang Preacher Jerome sa Sidinio, uban siya kapikas kinabuhing, usap silang bungas pagminalay, mayong hapon kaninyong tanan, no? Mayong hapon ka pa kang Brother Bubong Putulan, no? Uban kang Sister Noemi, Sister Esther Noemi, comment Sister Noemi. So naana siya karon, no? So mayong hapon sa taga Kuwait kang Sister Marisa, no? O ga dito sa ila udtong dako karon, no? Alas 12 sa udto dito sa Kuwait karon, no? O ga salamat sa Ginoo, ug ang Ginoo gyud pala nang magpanalangin nganhi kan natong tanan. Mayong hapon sa atong buutan nga mayor diri sa Taguluan. Mayor Attorney Nadia Emmanuel Lepe, no? Mayang hapon kani mo diha, Mayor. Og salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Mayang hapon kang John Bill Abruginia Bilasco, no? Mayong hapon kani mo diha. Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Asa ka ni ka John, John Bill Abruginia naga. Ay, amen ang ato ni teknisyan. Salamat. Mayang hapon sa atong teknisyan pag-up. Siya diha ang nag-comments, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Okay, so salamat sa imong pagpanindot sa programa. Okay, mayong hapon sad ka nga gitawag siya ga dyan na isa, no? Jin Limbag, Monte Calvo. Ja, hello. Okay, mayong hapon ka niyo da Sister Jin diha sa Kedengiran, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Mayong hapon ana Sister Noemi, nag-comments na. Malip magalipay magadasig. Mayong hapon kang Sister Noemi. Sister Esther Noemi Kaniada Pulutan, no? Bansiyang kapikas kinumwi Brad Bobong, huwag sa silang bungas pagminalay diya sa ilang huwag tanan nga na silang family circle. Mayong hapon kanyang tanan diya Sister Esther Noemi Kaniada Pulutan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gud gud ang Ginoo. So mayong hapon sa atong buutan nga congressman, Congressman Bambi Imano, mayong hapon gani mo diha kong, no? Salamat Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. So mayong hapon, nara di ay nindot kitron. So mayong hapon sa atong nga gitawag siya og
Higala ko og mga igsoon sa atong kauban diha sa Dumayas, no? Si Pastor Israel Samura. Mayong hapon kanimo diha, Pastor. O para sa kang Ma'am Sara, mayong hapon kaninyong tanan. Uban sa mga Kristoron, ngayon mong gihandol diha, no? So mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon usab sa atong Pastor Bart Unahon. O ba't usab kang kagawad Archie Unahon. Mayong hapon kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Mayong hapon sad kang Brad Boyet, ang usa sa saligando sa Asaan Fundamental Baptist Church. Mayong hapon kanimo diha, Brad Boyet. No, salamat sa Ginoo, bansay mo kapikas kay Boyet, ingon sab sa inyong bunga sa pagminahalay. Mayong hapon kanimo tanan, no? Mayong hapon usab sa Tima Pastor, balik ko na ko. O sa tanan gyud, no? Nga mga gikan sa officer hangtod sa mga member. Og may nga po dito, most especially kang Pastor, gitawag siya Gree Mantilla, no? May nga po kayo mo diha, Pastor. Og kang Brad Gidjon Ramos, may nga po naman siya kapikas kinabuhin, no? Og salamat. Og sa tanan mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Gree Mantilla, uban sa iyang kapikas kinabuhin, mayong hapon kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, kang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. Nganhi kan natong tanan. Okay, so may hapon na itood kang Brad Rane Lahimay diya sa Lingyon. May hapon kaninyong tanan diya, no? Salamat sa Ginoo, o gadalay kong Diyon ang Ginoo, no? Okay, so Ginoo Diyon, para yun nga magpanalangin. Nganhi kan natong tanan. Higala ko o mga ingson, ha? Amen, Pastor. Amen, Papa Pastor, no? Nga Pastor, salamat yan. Pastor Israel Samura, Ma'am Sara, mayang hapon ka ninyong tanan. Once again, mayang hapon kang bra preacher sa Bilina, no? Ako kang greetings na kaganina, preacher, no? Mayang hapon sa akong bugtong anak, kay pa si kang Junjun Limbag. Uban siya ang mga anak. Okay, so then, ingon sab sa wag mga akong mga po. Si Pippin, si Princess, o si, gitawag siya o ga, Jillian, o ang ilang inahan, paranggan ako kayo, kay inahan man sa akong mga po, no? Si Inday Maripi Pait Limbag, no? So, mayong hapon. Mayong hapon na ito, kang Ma'am Ilin. So, salamat Ma'am Ilin, o ga, mayong hapon kanimudya. So, salamat si Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon, mayong hapon eton sa mga Limbags family. No? Tanan kapupunan sa mga Limbags family, mayong hapon og paibalo eton, namatay ang atong igagaw nga usa sa first cousin nako. Gitawag siya og Agaw Pipi Limbag, no? So kagapon ang unang funeral service, no? Kagabi. So muna mga igsoon, no? So salamat gyapon ta sa Ginoo sa luyo ni ana na magay kinutuban ng tao uga pero atong iplastar no ang atong kaliwat. So mga pahasubo kay masubo man kita. Kay buhat ang ganita og hayop sa atong panimalay masubo man kita samot nagikon atong parente, no? So muna alang sa mga gitawag siya uga kaliwatan sa mga Limbag, mayong hapon o ga ato nga inayanayan lang natong atong mga kaugalingon. Higala og mga igsoon, padayon na kita sa pag-irog sa unahan. Alang sa gitawag siya ga pag-pamalandong sa pulong sa Dios, pero sa dili pa may hapon ito ka Pastor Cyrus Kahuan diya sa Malaybalay City. Uban kang ma'am, huwag iumusap sa mga Kristohano niyang gihandol diya sa propya, kundi kumasayo. Mayong hapon ganyan diyang Pastor Cyrus Kahuan, no? O gantaran nga mga taga North Gospel Team, maayong hapon kaninyong taran. O ban sa mong chairman, karon nga tuwing, Pastor John Amor, no? So, paibalo nito, ugma sa buntag, ay ugma sa alas 12, mga atong pag-abot dito sa gitawag si Auga Seaside, no? Alas 12. Then, pagkalauna, magsugod ng atong event, palarong pang-workers. Sa ingon sa atong chairman o ga Pastor John. So mayong hapon, mayong hapon diha Pastor John, no? Okay, karon igala ko og mga igsoon.
Padayo na kita sa pag pamalandong sa pulong sa Dios ni ini nga ka hapuno ni gala og mangigsoon. Amen, pastor. Nanakita na ako. Naghang ka kanina, no? Akong papa. Amen, pa pastor. Ako papa ng nga pastor. Amen. So God be the glory, no? Oga, salamat sa Ginoo, dalay kong gyud ang Ginoo. Salamat pastor, makalipay, makadasig. Pastor Israel Zamora, Ma'am Sara. Karon ni gala kong mingsoon, padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ni ini nga ka. Gitawan siya uga hapunon. Higala kong mingsoon, please open your Bible in the book of John chapter. Higala kong mingsoon, chapter 5 verse 14 up to 15. Ingon sa pulong sa Dios. Ako pagkabasaon ni Gala Cominson, this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He heareth us. Oga sa 15. And if we know that He hear us, whatsoever we ask, we know that we have the petition that we desire of Him. So, ang Ginoo, magpanalangin siyang pulong. The Word of God is taken from the book of 1 John chapter 5, verse 14 up to 15. So, dito kita magpanalangin sa pag-irog sa unahan, mamalandong sa kita, mga kita kaalam sa atong labaw nga magkagahong. Dalay ko noong labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kahigayunan nga din sa pagkausapa magkapamalandong na usap kami sa imong pulong. Palayo gamita ang imong ubos ng lipons pagsaysay sa imong pulong o palayo gihatag ang pinasayin nga kaalam kapatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong may tagluna sa kinukan sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagi si mong pulong, ginamit mong ubos ng ulipon, kaming tanan magbrasigon, magpalipayon sa pagpangalaga di kami Ginoo. Kaming tanan ngayon mong magkanakan, palihog, tagay kami, kaalam kami nga nagapamati karon Ginoo sa radio man, sa FB man, nga Pastor Limbag, nga FB Pins, Ginoo padayon ikaw panalangin Diyos, anan nga nagapamati. Tagay kami kaalam, marapasabtan ang salaping masa niyong pulong, magtulog kini ka na mo, nga magkinabuhi kami, nga malipay ka sa among kinabuhi, matagkaranong gunya, samtang nagapangalagad, nga may kalipay o nagapaabot sa mong pagbalik. Ginoo pa nalangin niyong pulong, mula nung sa kanginan. Araw din niyong sayang, mo balik sa imong presensya. O ang namati karon, kung daw galing, adunay namati, adunay problema, so dilang sa kinabuhi, ka magatangtang niya na Ginoo. Kaya ikaw nagiwan sa mong pulong, doon ka mong nagugatan, kaya papuhulayon ko kamo. Tunaw galing usab, adunay nagapamati nga nag-anto sa problema, suliran sa kinabuhi o balatian. Ikaw magahikap sa gamanan kamot sa sa ng lawas na nagbalatian. Paliw kayuha, pinagis mong gawin ng simuntabang. Ipamulong mo lang na mamayo ang balatian, diha-diha mamayo. Inguna na ikaw kagamhanan, o inguna na usab ang among pagtuo, diha kanimo Ginoo. Gitugyan o giyampo o gihangyo o salamatan ng tanan, diha lamang kanimo Ginoo, paglamas Kristo ng amluwas. Amen. Higala og mga igsoon, padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ni ini nga ka gitawag siya og ka hapunon ingon sa pulong sa Dios, and this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He heareth us. Mao na sa 14, and dinhi sa gitawag sa igala ko og mga igsoon sa 15, and if we know that He hear us, whatsoever we ask, we know that we have the petition that we desire of Him. No? Nga sa atong paigala, kumigsoon, kita masaligon, o maukini nga kita masaligon, o masaligon kita, kaniya nga atong gihangyo, o nga nangayo kita nga siya bisan unsa ang atong pagabuhaton, sumala siya ang kabubuton, siya magpatalinghog ka nato. No? So ingon pa sa pulong sa Dios, sigala ko mingsoon, nga hibalawan nato nga patalinghugan kita niya sa tanan nato nga mga pangayon, o yun siyang kabubuton. O hibalawan nato nga walay ato nga
nato nga may ato kita nga pangayoon gikan kaniya. So but ipo sabot higala ko minsan naagi tay madawat kung kita maghangyo mag mga liupo di as gino kaingon niya sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee and shall thy great the mighty things which thou knowest not. Higala ko mga minsan sa milabay nga mga gitawag sa auga. Huibis, gisgutan na to ang the best helper ever. No? Walay lain ang atong Dios nga mao ang atong refuge, mao ang atong dalangpanan, madali siyang mutabang ka na to. Gitawag siya very best. Higala kong isang very friend, very present. Amen. Help sa matag-usaka na to. So ang kikinanglan lang nato igala tumingson natin yung pamalandungan be courage Diyos magmaisugon lang kita lakasan natin ang ating loob but masumot magmaisugon diha sa pagbarob sa kamatuuran dili nga mga isugon nga din mangaway kita no kaya Apostol Pablo si Apostol Pablo na maisugon sa pagbarob sa kamatuuran isang dagana masuko no kaya ang kamatuuran sumala sa ating pamalandungan pagin sa pilabay nga daga gitawag siya aga. Ha. Higala ko minsan, mao ang pagsulti sa kamatuoran, it's hard, will be hated, and will be hurting. Ha, higala ko minsan, malisod yun kayo, apan, magmaisugun lang kita, no? So, kay ang atong Diyos, bere, bere, present help sa matag-usaka na to, no? So, muna, mayangapon kang binata Joseph Perel, amen, no? Binata, ingon siya, amen. So, makalipay, makadasig, salamat sa Ginoong dalay, yun gina-ginoon, no? O, sunod, kay the best helper ever man, ang atong manluluwas, o atong Ginoo, ngayon niya, if you ask anything in my name, I will do it, be courageous. And sunod, be confidence. No? O, sunod, be calm. Kalma lang, relax lang. Susama kang David, tungod kay doon na siya ipagsalig sa Ginoo. Ingon niya, oo, bisan magalakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok, Ginoo, kahit ikaw, uban man ka na ko. So, kanindot, pagidigala, o mga isyon. So, salamat sa Ginoo, o dalay gud gud ang Ginoo, niini nga kahaponon, higala, o mga isyon, no? O ang Ginoo, gud, padayon nga magpanlangin, nga ni kanatong tanan. So, kung sa higala, kung isyon, be courageous, be confident, and be calm. Calm lang, relax lang. Pasag din ang Ginoo mo oy maga hatag og magapakita God show his power. God will fight you, no? So mo na igala kun so karon nga tong pamalandungan igala og mga inson. Be a bitter in our prayer. Ngabot pasabot himo na tong maayo pa nagampo mata atong una nga maayo gyud ang atong pagampo. Himuon pagtunan nato nga unsa pagyud ang pinaka maayong diha sa pagampo. No? Higala ko minsan, but, mahimong effective diya sa prayer nga ministry. No? Ministry gihapon ang prayer. O diya sa pag-ampo, mahimong epektibo nga galamiton, higala o mga igsoon, diha sa Ginoo. So higala o mga igsoon, more effective in prayer. O gato isgutan ang prayer, higala ko minsan, prayer is one of the most powerful weapon God has given us. Otro na ko, prayer is one of the most powerful weapon God has given us. So mao ka na, igala og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud gyud ang Ginoo, no? So salamat kay ang mga comments, wala na gyud nga wala, no? So, din na si John Bell, mayong hapon, Pastor. Then si Jen Limbag sa Kidangilan, Monte Calvo. Hello, no? Jen Monte Calvo, si Agaw Pipi. Ano? Log, nagtuo ko nga imuning uyuan, no? So, namatay at tong kagapon no sa adlaw. Kagapon man ang pagsugod sa gitawag si Oga Funeral Service, no? So muna. So okay, no? So then may hapon kang
Maayong hapon, kang Sister Noemi. Maayong hapon, Pastor Limbag. Nagtanaw ko. Amen. So, God be the glory. Yun niya dayon si Pastor Israel. Huwag hapon mawala. Nindot ni. Technician, thank you kayo, no? Mabtikid kayo. Ipa-improve din niya pa kayo, no? Oga mayo ay amen, Pastor. Akong papa na nga, Pastor. Amen. Og dayon si Brad Joseph Binata. Brad Joseph Carrier Binata. Amen. So, nindot. No? Si Sister Noemi. Sister Esther Noemi Kanyada, putulan ingon siya, amen. No? Salamat sa Ginoo, no? So, nindot, dili siya mawala. Okay, so, samtalang din sa akong cellphone, gagkawala, no? Dini sa akong, ginindot kayo, no? So, salamat sa Ginoo, dalay yun, ginang Ginoo. Oga, mayong hapon kang Pastor Carlo. No? Dia sa, gitawag siya, oga. Ingon niya, watching ninong, mayong hapon. No, kumbati. So, natin heart, no? Magkalipay, magkadasig. Salamat sa Ginoo, dalay yun, ginang Ginoo. So, ang atong tunan, padayon ta, ngayon sa punong Ginoo, this is the confidence that we have in Him that if we ask anything according to His will, He heareth us. Makadawat yun kita. Sumala sa atong upatalinghugan yun kita sa Ginoo. Sumala. Saya gingon nga tawag ako kay tubagong taga. Na? Unya, magkapakita pa yun sa katangalang butang, dagkong mga butang nga di mo himbuluan. Sa ato lang nga, tingwaon nga, subay yun sa kabubuton sa Diyos. O kini mao ang pagsalig nato kaniya, nga kon mangayo kita bisan unsa, butang nga sumala sa iyang kabubuton, siya magapatalinghog ka nato. Digala ko mga iksoon, no? Kanindot mga digala ko o mga iksoon, no? So, mayo nga po kang Brad Ray Daligdig Subradel. Kay makalipay mga nasig, watching from Subungkugon, Taguluan, Miss Samis, Orital. Salamat kayo, Brad Ray Subradel. Subradel, brother in Christ. Uga, mayong hapon kanimuda, uban sa imong kapikas ginabuhi. O sa inyong bungas pagminalay diya sa inyong family circle. So, sigala kong isaon, salamat sa Ginoo, dalay yun ginang Ginoo, no? So, atong kita now, nga atong tunan karon, be bitter in our prayer. But pasabot, himuon natong maayo, no? Mahimong maayo diha sa pag-ampo. Totally, di kita maayo, pero himuon natong mahimong pang maayo ang atong pag-ampo diha sa Ginoo, no? So, muna igala kong isaon, but pasabot, mahimong more effective kita diha sa atong mga pag-ampo, igala og mga igsoon. Doon ay pipila ka mga butang atong pag-ahisgutan, igala kong igsoon. So atong kita now, what is prayer? Prayer is the one of the most powerful weapons God has given us. So usa lagi ka tao, igala kong igsoon. Nga diin, sa diha nga, naga, baklay siya, usa ka negosyante ba? Usa ka taong Kristohanon. Uni ang lugar nga iyang pagantuan, igala ko og mga igsoon, malisod kaayo. Tungod kay dugay pa siya moabot dito sa lugar nga makapangumpra siya. So nagkabayo siya. O gigala og mga igsoon, tungod kay layo, abutan pa gid siya gabi diya sa natulog, tulog gid kaadlaw ang iyang pag gitawag sa igala kong mingsoon o pagbaklay. Natulog sa kagabi ang iyang pagkatulog. O sa pirmero niyang ampo, igala o mga asaya ang pagkatulog, nag-ampo siya. Wala siya kamalay nga dunay nagsunod sa iya kay nahibaluan man siya nga negosyante o niya mangumpra sa layong nga lugar. So ang naitabo, igala o mga igsoon, dili pa matunan nga powerful gyud nga weapon ang prayer nga ihatag sa Ginoo sa ato, igalang mingso, no? So ang nahitabo sa unang gabi gisundan siya sa anang adlaw nga hantong gabi gisundan siya sa mga dautan tao kay buot nila niya laging tulison. Og tuod man nakita sa mga dautan tao nga ahapo na din na siya mga bantisonahan kay mangit-ngit na delikado na. So dito siya ni sandig sa gitawag sa kahoy. O mintras nga nagpaabot sa mulalom ng kagabion,
Susa dia nga nagpadistansya po ang mga gitawag siya uga ang mga doktang tao. So ang netabo igala ko umingson, natingala siya nga katong kahoy nga gisandigan sa gitawag siya uga sila, natingala sila kay katong kahoy nga gisandigan sa komprador. Higala ko umingson, naano may kurang? No? So tuod man, higala ko og mga igsoon. Baktas na po pagkabuntag. Dili sa lang ka magkanto, kahatlog sila kay kalong. Na may kural. Huwag mo kural ka na-intriga sila ba? So mayong hapon kang Sister Helen Hanlay. Okay, salamat sa Ginoo from Sayas, watching from Sayas Carmen Cedillo. So, Hanlay, no? Salamat sa Ginoo, dalay yun ginaginoo, no? So, si Brad Joseph, magbinata, nag-watching dia sa Kugman Cedillo. Shout out ko, Pastor Ninong, sa akong kapika sa kinabuhi. Amen. Pareha kita ginistoryahan, Sister Brada Binata Joseph. Nga sa kanunay, sana to, no? Direta Pikas. Nga sa kanunay, kapika sa kinabuhi, nga sa kanunay, nag-inusara sa amo, nagigay, wala pa may batang tam, no? Sa panimalay, usap, sa tanang mga igsoon sa pagtuo, no? Salamat sa Ginoong dalay din Ginoo. Tanang mga igsoon sa pagtuo, kauban ni Joseph Carrer, ni Binata Joseph Carrer, mayong hapon, nga nagpa-set out siya, no? So, okay, so, niyan yung akong suon nga amigo, mayong hapon, kang Brad Dingoy, unahon, no? Mayong hapon, Pastor, makalipay, magkadasig. Oga, igumsab sa walay hunong nga pag-subaybay sa atong programa, Sister Joy, unahon. No, kundi kumasayap, nasis lang yun. Mayong hapon, Pastor, salamat sa Ginoong dalay yung ginigino, no? Padayon tayo galak, Mingson. Muna nga, the best weapon ang prayer. O dinhin na ito makita, igalak, Mingson, sa tinuod ng mga panghitabo. Sa ikaduhang adlaw, baktas na po sila. Aw siya, siya may isa. Unya, uban sa nagkabayo siya kay layo man lagi. Excuse. Oga, gikapuy na po siya pag-ayo, niya hapit na ang gabi, igala o mga igsoon. So di na siya mabantis unahan, kadelikado na, nangita siya ga-plastaranan, nakaplastar na po siya. Oga, napidastan siya gapo na daw tao kay mahadlok man nga makitaan. No? So ang dita po, igala ko mga igsoon. So, pagkagabi ina, ina na pong atakon sa mga doktang tao. So, ang naitabo, igala ko mingsoon, suntihan ko kamo, natingala sila ng anay pangag. Gamay. Malili na. So, mayong hapon kang Sister Mares, o mayong otto des inyo as quiet, no? Nanagin si Sister Mares. O mayong hapon, Sister Mares, makalipay, magkadasig, ang atong walay hunong pagsubaybay sa atong programa, ang pulong sa Diyos. Si Sister Mares sa Kuwait, no? Salamat Sister Mares, magkalipay, magkadasig. O gadalay, yun ginagino, umayang unto sa inyo diya, kailas 12 pa man kapin diya sa inyo, ha, no? O gaingon yan, mag-nag-reply na lang ko sa kainalit ko gamay, so okay na, na-lit na. Gamay na may lit, Sister Mares, no? So muna igala ko o mga igsoon. Karon, human ito, paglilin niya, uy, tuwa naman natulog, pero hatlog siya mga ito dito, kaya nga nung nanasay kura lagi. Niya naalay gamay nga bangag. O gantod sa ikatulong gabi, igala ko mingson, baktas naman siya tulog at love niya, pagkatulog pong gabi, natingala siya, nga, pila may istorya ito, nagturo na to, pag-attack na po niya, dako na kayo ang bangag. No? So, wala makagwanta ang daot ang tao, may dool niya itong tao nga, negosyante, wala nga iyang gitulis kundi na-intriga siya. Unya nga naman nga, ingon ani man ang netabo sa imuha. Pirmerong gabi eh, kay amo na kang atakon, kay kuhao na mo na imong kwarta. Pero karon dili na, mungutana na lang mi. Unsa may imong sikreto nga nga, katong kao nga imong gisandigan na kural man. Muna kitawag siya ga, giselt sa Ginoo pinagis pag-ampo ba? Self of protection. So ang netabo ikalat mingsoon, muni.
ang maong tao nagingon niya itong panahon na dili pa magkaiko kapoy, nakapray gid ko ginsakto. Okay? So daw may katong ikaduan na naman naging muslot. Niya itong panahon na gikapoy na kaiko, wala akong muhuman akong prayer. Nga naman naging ikatulog, perte naman ako ah. Ah, naka igo na gid kong nakaingon Ginoo uban ko, wala na din kong magkakuan. Maura na ang mutong dakok gid kayo ang abri. Sama ba? So yung galaw, my son, prayer is the one of the most powerful weapon God has given us. No? So muna nga itong tunaan ka ng galaw, my son, unsaon nga maging maayo pagid kita or effective kita diha sa buluaton sa prayer. Higala, my son, una, sa intro na yun, no? Be godly in our prayer. Sa intro na ibutang, letter A. Kaya para sa nag-take note, be godly, higala ko minsan, in our prayer. Ang buhat yung pasabot, higala ko minsan, sa diha nga mag-ampo ka, gikinahanglan nga ikaw maging Diyos nun. Kaya doon ay nag-ampo nga, dili Diyos nun. Mao lagi ito nga, kinilagayang membro lagi ito sa club, ang iya ko nung ikahinawain sa ilang grupo, dili lang ito ang hanlan ilang grupo ha, kaya masuko niya ang uban. Pero iya ganyang gisulti. Kaya sige ko nung ampo, dabi kayo nagkatkat-kat ang mga bata. Na malikas man. Unsa mo mo mga yawa mo, nagdisturbo man mo sa ako. Pangutana, igala ko minsan. Nga nag-ampo ta, pangutana. Diyos nun nga pag-ampo? Dili, oy. Ang sunod siya, kasing-kasing hatred. Kasuko. Unya, ginoo daw ang iyang isampit, pero exulti niya, masuko siya, mga sungayan na manggawa sa baba. No? Higala ko minsan, dili na maawang pag-ampo. So, kikiranglan na itong araw maging ipitit papakita sa itong sa pag-ampo. Higala ko minsan, kinanglan ang sunod sa itong kasing-kasing Diyos nun. Bisan sa itong una-una, huwag mugawa sa itong pag-ambaba, Diyos nun. Higala ko minsan, dili na ang gitawag sa higala ko minsan nga, gitawag manggawas ang gitawag bad words. Nga mukhaon kita minom, bisan nun sa itong buhaton-buhaton, nato nga mali pa yung Diyos. Kaya Kristo anong ta? Hoy, Kristuhanon ka na, ang imong panulti tarunga kay Kristuhanon ka na. Di ba? Kay kung mo istorya gani ka, tiniplahan mo kasin. Kay ingon sa Mateo Kapitulo 5, versetulo 13, kamo ang asin alang sa yuta, apan kung asin kawadaan sa iyong lamay, unsaon pa man pagkabalik sa kaparat na ini, kini dinilagyan magpulos, ug kana kini angay ng isalibay, nga to sa gawas aron tunog-tunuban sa mga tao. So, kinahanglan na mahimutang be bitter in prayer, but mahimong maayo diya sa pag-ampo, o mahimong more effective diya sa prayer ministry, be godly in our prayer. Higalak minsan, letter E. So, letter B, sa intro. Dinilagay be godly in our prayer. Higalak ko og mga minsan. Ikaduha nga G, be guided in our prayer. Di ba ang guide sa Ginoo nga kung mag-ampo diha sa Ginoo? Mahingon ta, Ama namo nga nasa langit, dalay ko ng imong ngalan. Ambot ipasabot, ato siyang iunor. No, dili ingon ana nga kuan kun dili mingon kita dalay ko og migugmaon ng madios, ikaw ang Dios nga dalay ko kaayo. Ginoo nga duol kami sa trono sa imong grasya karon. Ginoo ikaw maga gitawag siya at panalangin ka namo, Ginoo. Og salamat Ginoo tungod kay maayo gid ka sa among kinabuhi, no? So ni backfire ang gitawag siya ha. Nananawag sa cellphone, no? So muna igala ko og mga igsoon. No? So busa igala ko minsoon. Karabang pag-apo nga guided. Nga mag-apo ka mo Ama namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka ramo imong gingharian dinhi sa yuta, mingon sa langit. Ang kalan namo dili daw tang nga mangayo ka pagkaon. Kaya ang Ginoo magtagbo sumala sa atong panginahanglan. Be guided, igala ko minsa. Nga buti pasabot, ato i-acknowledge daan ang amahan nga dalay gyud gyud siya. Tungod kay siya ang Dios nga nahigugma pagayo kanato. Nga tungod siya gugma, iya gihatag iyang bugtong anak aron kimatag usa kanato makaangkon sa kaluwasan. Kay kaniadto nga wala pa kadiya sa Ginoo, walay tumong ang imong kinabuhi. Naasa ka subo. Pero sa diyang nakaplagan mo si Kristo Jesus, diyang si mong kinabuhi, gipasaylo ang imong mga sala.
gikuha sa Dios bisan man ang imong silot. Sa diha nga mituo ka, misalig ka, o maong gidawat nimo ang gibuhat niya dito sa cross, dito si babaw sa cross, busa gipasaylo ang imong sala. Ingon sa kanta, kasubo sa kinabuhi ko, nga nahubsan sa pagla, umniining kalag. Ganaman, wala may kasiguruan langit paingon, pero sa diha nga, imong gituhuan, imong gisaligan, imong gidawat, kay gusto nimong i-enjoy ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo, gipasaylo na sa Ginoo imong sala, gikuha pa niya og bisan man ang imong silo. No? Why tumong ang panaw kuning kalibutan ta, apan si Jesus akong natagbuan, gipasaylo gikalimtan ang tanan kong sala, ug ang silot ko gikuha usab. Sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Muna'y galak ng zon. Sa diyang imong gidawat si Jesus Christ, ingon imong matuod nga Dios ug maluwas ug kinabuhi, kay mituo ka, misalig siya gibuhat dito sa cross, nga maunay magkaluwas ka nimo, gihimo kang anak sa Dios ug natural nga moampo ka, ama namo nga nasa langit, dalay gyud gid ikaw Ginoo ug ikaw ang Dios nga tinuod namong gialagaran. Ginoo, tagbuang among panginahanglan matag adlaw. So igala kong igsoon, padayon ta. Balik na itong story ug moto nga sa last nga nung dako naman din kaayo ang imuhang gitawag siya ga, diga ga ang bangag tungod kay igon na lang siya nag-ampo nga Ginoo o baniko, wala na dayon siya makasumpay, no? So Pastor Ninong, paminawon kaha sa Ginoo ang prayer sa wala diha kang Christ Jesus. So negative yun, no? Salamat sa mga pangutana, dilig yun, tungod kay wala siya'y koneksyon diya si Ginoo. Gani, ingon sa pulong si Ginoo, pahawa kamu mumuhatutan, wala ko kamu igkaila. So ang tao nga wala pa diya si Ginoo, wala na igkaila, isip anak. Pero kung mutuo ka, mudawat sa gugma sa Dios, ingon sa pulong si Ginoo, himoon tanyang anak, sumala sa 112. Apan kung wala kay relasyon si Ginoo, niya mingon ka ama namo nga nasa langit, wala kay koneksyon sa Ginoo nga naman. Ang tao dili tanan anak sa Dios. Ang tao tinuod binuhat sa Dios, pero dili tanan anak sa Dios, kay ang himimo naging anak sa Dios, kadturang mutuo mudawat sa gugma sa Dios. Igala og mga igsoon. No? So muna igala kong igsoon. So igala kong igsoon, be guided in our prayer. No? Aron mahimo patang more effective diya sa ministry sa pag-ampo. O be growing in prayer. Kinala mo tubo kita diya sa pag-ampo. Igala kong minsan. So igala kong minsan, aron nga mahimong epektibo gid kita, mahimong guided, mahimong growing in prayer, guided in prayer, mahimong godly in prayer, Diyos nun nga pag-ampo, number one, kikinanglan, lead us consult God first. Ikonsulta natin si Ginoo, kabubuton ba ni si Ginoo? Ngayon sa pulong si Ginoo, nga maukin niya pagsalig na to kaniya, nga kung mangayo kita bisan unsa, basta sumala sa iyang kabubuton, siya magpatalinghog ka na to, higala o mga igsoon. In English, this is the confidence that we have in Him that if we ask anything according to His will, He heareth us. Maminaw yun siya. Manalinghog yun siya. So, kung sa'yo kaya, ato ikaw ang regalo kong number one, let us consult God first. Ato ikonsulta diha sa Ginoo. Ingon ni Sister Mares, ang dili anak sa Ginoo sama ras cellphone nga walay load, walay signal, dili maka-contact. Tinuod na. Tinuod gid na, no?
Wala may relasyon diha sa Ginoo. Dili gyud magkakontak, wala ilon. Amin may gala kami sa on, kini ba ang pangalagad? Balik, magkuha istorya sa ta. Kani ba ang pangalagad? Walay connection des Ginoo, walay espiritu sa kasing-kasing, kaya dili sa tinuod Christian. The real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Buti pa sabot, sama siya sa bulpin ang tinuod ng Kristohanon. Pero ang dili Kristohanon, sama gyapon sa bulpin nga walay tinta. Narkuha na to. Pero sa diha nga Kristohanon na siya, sama siya sa bulpin nga alaay tinta. Nga matag trabaho sa mga bulpin, dunay kwinta kay mukita man ang agi. Mosad na diha sa Ginoo. Nga ang tao nga iya na sa Ginoo bisan usa ka kabungabog ng tubig ihatag sa nagabuhat sa buluhaton sa Dios bisag gamay siya nga tinunan dili kawad anong balos. Asa babasa makita natong mabasa kay nalatid kini og napatig sa balaan kasulatan higala ko din sa on Mateo kapitulo 10 bersikulo 42 ingon sa pulong Ginoo si bisan kinsa nga magahatag bisan usa na lamang kakabo nga bugnong tubig aron ipainom sa usa ni ining tinunan tungod kay siya akong tinunan sa pagkatinood sultihan ko ikaw dili gayod kawad-an o ganti. Sa ubang translation dili kawad-an o balos. Sakto na si Termaray, salamat no? Tinood na ang dili anak sa Dios sama ra sa cellphone nga walay load, walay signal dili makakuntak sa Ginoo. Higala kami sa no? So, ang kinanglan sa nga naanata sa Ginoo, higala kami sa maging guided ta in prayer. Maging gitawag siya ga Diyos nun kita. Gitawag siya godly in prayer and growing in prayer. Higala kami sa so, araw na hita mo, kinihigala kami sa on. Number one, let us consult God first. Ikadawa, higala kami sa on. Di na ito maglangan. Di na ka, let us consult God first. Ha? Higala kami sa on. Mo itong unang C o unang F. Consult God first. Sunod, di ba sa panahon nga naa kay problema, grabe ni mong usahay makahila. Usahay higala kung mingsoon, kung doon na kay problema, muagas ang imong mga mata nga mo, maang luha sa imong mga mata nga mo, dagoy day pag-ayo ang luha. Ayaw sayangi ang imong luha, higala o mga igsoon. Kung hilak man ka sa imong problema, opportunity na nga manunood ka paghangyo sa Ginoo, nga Lord, please help me. Tungod kay sumala sa atong gitunan, atong una, higala o mga igsoon, nga diin, ang atong Dios be represent ever, be represent help ever sa ato. The best helper ever. Amen, no? Siya ang mutabang ka natong sa labing madali. Muna ingon niya, be still, I know that I am God. Muna nga itong tanaw, higala ko minsan, sumala sa Salmo Kapitulo 46, versikulo 1, nga ang Dios mao ang atong dalangpanan o kaligon, dali siyang mutabang kanato sa panahon sa kalisdanan. Amen. No? So muna, higala ko minsan, busa, dili lang kay, let us consult God first. Aron mahimo patang more effective diha sa ministry sa pagampo, higala kaming saon, let us cry to God in faith. Ang buot ipasabot, higala kaming saon, muhilat man kita, mga panawag kita sa Dios sincerely, nga dili magduha-duha. Kung muhilat man kita, dili na to sayangon ang atong luha. Kung muhila kita sa dako, kaya nga problema, dili sayang mo na itong luha. Kung dili mo ng opportunity na manawag ka sa Ginoo sincerely, manawag ka sa Ginoo heartily, o manawag ka sa Ginoo humbly. Lord, please help me. Lord, please help me. O ang Ginoo dali, nga mutabang ka na ito. Na sumala sa itong gisgutan, higala kaming sa itong milabay, ang Ginoo, grabe, dali kayo siyang mutabang kanato kay siya ang atong refuge, dalang panan o kusog.
og daling mutabang kanato sa panahon sa kalisdanan. Kung tungod sa kalisod, grabe na ang imong paghila. Higala kong isod. Ayaw saya nga ang imong luha. Aron nga, dili siya masayang. Kung dili manawag ka sa Ginoo sincerely, manawag ka sa Ginoo heartily, manawag ka sa Ginoo with humbly. Ayaw singkahay po ng Diyos. Higala kong isod. No? Suposa higala kong isod, let us cry to God in faith. Ngayon, sa pulong si Ginoo igala kumigson, kung ang tao na ngayo, unya nagduha-duha kay walay pagtuo, sama siya sa lusay nga bisan asa siya idusong sa hangin, dito siya paingon. Pero gikinhangla nato kung manawag kita si Ginoo, aron mangumur kita nga epektibo nga galamiton diha sa pag-ampo, sa pagpanawag diha si Ginoo, gikinhangla nato nga gitawag siya Diyos nun nga pag-ampo, godly in prayer, guided in prayer, niya growing in prayer, kundili lang kayo gitawag sa let us consult our God first, kundili let us cry to God in faith. Nga kung manawag kita, siguro na to, nga manawag kita, uban ang pagtuo, sumala sa pulong sa Diyos, nga dili kita magduwa-duwa. James chapter 1 verse 6, ingon na pulong sa Ginoo, but let him ask in faith, nothing wavering. O sige yun, manawag kita sa Ginoo nga may pagsaling. Let us cry to God in faith. Manawag kita sa Ginoo nga may pagsalig. Nothing wavering. Dili magduha-duha. Kaya kung magduha-duha sa ama lagi sa lusay nga gihapak-hapak sa hangin, kung asa ang hangin, dito po paingon. Higala akong mingson. No? Suposa higala akong mingson. Be bitter in prayer. Mahimo kitang more nga effective diha sa pag-ampo o sa atong pag-ampo kung naa ka na to ang be godly in prayer. Ampo nga Diyos nun ba? Ampo nga guided in prayer. Ampo nga nagatubo sa pag-ampo. Kini mga tao nga nagtubo sa pag-ampo igalag mison, ay tamang tusunahan. O saan ni kapamilya nga naay kanunay family devotion? Akong papa itong una, pukawan may garo magpamili devotion. Sa buntag sayo, nindot kayo ang kanta. Sa pamanagbanag, may awit matamis, dalay gonsesus. Ang alawiton ko, sa kabuntagon man, dalay gonse Jesus. Mudan ang kangit-ngit, kun muingon kita, dalay gonse Jesus. Ang yuta langit man magdungan pagsabat, dalay gon si Jesus. Kanunay devotion ba igalag mingso, no? Ingon ni binata Joseph Carrier, ang mga anak sa Ginoo gihatagan sa mga problema aron sa tuyo sa Ginoo nga magtawag siya kanunay. Amen. Tinuod na. Usahay, gitawag na siya igala og mason. Crisis comes, munang gitawag siya problema. Tagihatag na si Ginoo kay susihon sa Ginoo kung unsa maayo pa ba ang kondisyon sa imong pagtuo. Crisis comes to check the condition of our faith. Lagi purpose si Ginoo. God never moves without purpose. God never moves without plan. Ingon ni Pastor Israel Samura, amen! Makalipay, makadasing, no? O, kung doon na kay problema, igala kong mingsoon, dili lang kay crisis comes to check the condition of our faith, kung dili, crisis compels us to call upon the name of the Lord. Manang ingon ni Bilata Joseph, nga magakit man nga gituyo na si Ginoo aron manawag kanunay. But ipasabot, compels us, crisis comes to compels us
maghagit na to ba nga manawag kita sa Ginoo. Unay problema ay galak ng Ison. So, padayon ta. Sigalaog mga Ison, be bitter in prayer, mahimutang more effective diha sa kausa sa mga pag-ampo o diha sa pag-ampo kung naa ka na itong pag-ampo nga godly nga pag-ampo. Diyos nun nga pag-ampo. Be godly in prayer, be guided in our prayer, be growing in our prayer. O mahimo ni, let us consult God first. Tanaw na ito, kung kabubuton ba si Ginoo ang imuhang gipangayo. No? Kaya ingon sa pulos Ginoo, kung kabubuton, makadawat kita higalap ni Isa. Ingon niya, tawag ako pa ito, bagunta ka, huwag magapakita, sa tangalang putang, dagkong mga putang, hindi mo ibalawan. Jeremiah 33:3. No? So let us cry to God in faith. Ngayon sa pulong sa Ginoo, higalap ni Isa, James chapter 1 verse 6, but let him ask in faith, nothing wavering. Ayaw pagduwa-duwa, higala kumingson. Nga sa diyan nga manawag ka sa Ginoo, higala kumingson, muingon ka, maayo kay manulti. Ikaw ang Diyos nga gamhanan sa tanan. Ikaw ang Diyos nga walay posible nga may tabo. Ikaw ang Diyos nga makahimo sa tanan sa tao, dili makahimo. O Ginoo, tabangi ko sa akong mga problema, dako kay akong problema. Pero pagkaman, tubagon ka ta sa Ginoo. Tubagon ka to si Ginoo. Ah, unsa na may Ginoo ni? Muna'y gala kong minsan. Nothing wavering. But let him ask in faith, nothing wavering. Ayaw pagduha-duha. Kasayang sa ilong pag-ampo. Ang pagduha-duha sa lakna, sa tubangan sa Diyos, higala o mga Ginoo. Dapat ang anak sa Ginoo, always online sa Ginoo. Amen. Tinuod na. No? Online, God. Unya ang signal na to, Jeremiah 33:3, ang atong text. Tawag ako kay tubagong tagaw, magapakita sa ngalang butang, dagkong mga butang, nga dili mo hibaluan. Muna, igala ko misyon. Naingon pa ni Pastor Israel, makalipay mga dasig, friends on Pastor, limbang, banggitan, amen, ikaw kin Pastor. Dito na natin na pasaw, no? So, pero makalipay, yapon mga dasig, Pastor, no? Salamat sa Ginoong, dalay, good, good, ang Ginoong. Ang Ginoo na gyud ang iya gyud ang dungog himaya igala og mga Ginoo, no? So ikatulo. Dili lang kay let us consult God first. Ikaduha, dili lang kay let us cry to God in faith. But let him ask in faith nothing wavering. Ikatulo, igala og Ginoo. Let us confirm to God and follow. Ang buot ipasabot higala og mga Ginoon sa kahanginan namati karon. Nga gikinahanglan nga muuyon gyud ka sa pulong sa Dios. Og mosunod diya sa Ginoong confirm, muuyon. Ha? Kun manawag ka sa Ginoong mahimo kang more pang effective be bitter in prayer. Mahimong maayo diha sa pag-ampo. Gikinahanglan nga dili lang kay let us consult God first. Dili lang kay let us cry to God in faith, kundi let us confirm to God and follow. Gusto ta nga to bagon kitang maayo sa Ginoo, let's diha diha. Gusto tang magic, usahay. Pero igala kong minsan, kumusta ba, nagsunod ba ka diha sa Ginoo? Gusto tang umulihok dahil ng Ginoo sa atong ginaboy. Ikaw ba, naglihok pagsunod sa puluhaton sa Diyos? Mao ka na igala kung saan subo po maladungon o nagkinabuhi pagkaadlaw-adlaw nga malipay ang Diyos imong kinabuhi. Wala man imong tagaig higayon ang yawa di asa imong kinabuhi. Munang atong ipamaladungan atong una, no spiritual distancing igala og mga Ginoon. Usahay subo po maladungon, mingon sila, palayo kita sa tentasyon. Pero doon ay mga Kristiyanon, mingon, asa may tentasyon diha? Una, nangita namin ang tentasyon, kuyaw kayo. No? Buna delikado, higalag mga Ginoon. No spiritual distancing. Higalag mga Ginoon, o saka, istorya sa ta sa pamilya. Ingon niya, amen, kayo, Pastor, preach on. Salamat, Pastor Israel, magalipay, magadasi. Sorry, ganina, wala na ako tutiwasa. No, naminami, Pastor, og ni Ma'am, Sarah,
nagatupad mi. Amen. Muragtok mo po na eh. Nagtupad man. Bitaw. Salamat sa Ginoong. Dalay yung Ginoong. Salamat po sa listrahan. Magkalipay ang kadasi. Usa ka istorya ay galag migso. Asa kan ini nga pamilya. Dinibasa ang yawa ni Tambo o dinibasa ang yawa ni Niwang? Abin ni mo ay galag migso ng yawa maga testimony sad na sila. Iasay na sila sa tagsa-tagsa kapanimalay aron nga manintag. O gigalaw, mingson, usa ka pamilya nga ang mama at papa pala hubog o sugarot. Ikuli hubog kaya. Mga anak, kahit pildiro man, mga anak, paglungag na mo, kahit pildiro ang iyong papa o mama, o ga, pildi sa sugal, o ga, hubog pa, dili ka kaya. Ang anak sad kay ang mga anak, ang mama at papa, wala may klaro, kahit pala hubog pag sugarot, kahit pukulo. O wala ginagdungag, ingon ang mama at papa, kami na lang ang hubog ug sugarol mag lungap. Sa diada yon nga igala og mingson, sa diada yon nga nahimo nga nagdungag, nakaluto na mga anak, luto na, nakaluto na inyong ginikanan para hubog ug sugarol, mga ona ta gahit magkay kulo mo ni subay sa usa ka tao sa demonyo nga pertinent tabuka nga lang tambok magkakayo ingon sa ilang labaw. Sa ingon ani ang netabo, sugarol ang mamag papa. Kahit pagyog ulo ang mga anak, og muna nga nadugay, dili magyon musugot ang mga anak, agalon, ay ko ibalin dito, kahit sana kayo, tambo kayo dito. Inagda pagpakaon, gigatasan pa. Ano sa muna eh? Nadugay mga kayo ang iyang mga anak, mga din nga, alit si mundag ko, mga una ta, gigatasan daan, giagda pag yun. Permigid ko ang daon, nagalaw ko sa tambo kay ko. Litsi mong yawa, mga auna ta. O mauna, ikagala ko, Mason. Dili na mo, oy, kinabuhi sa Kristohanon ha. O tanawa, kung naan na binong ang inyo ang pamilya din ha, tambo kaayo ang demonyo nga na-assign diha sa inyong balay. Sige mong ingon, Kristohanon mo. Pero ikagala ko, Mason, ang manggawas sa inyong baba, sungayan, doon na pa'y gatas, tambo kay Satanas. So muna igala ang mga insyon, no? Subusa, dinisan sa kapamilya, oh, sige, eksakto na ka. Kinilasan nga nung niwang magkakaisang katanan. Ingo niya sa nga, agalon, ibalhin ko ato beer, maulian ko, dito sa akong gi-asainan, dili ko magka, kwa dito, di ko magkakaon. Matag-adlaw, buntag sa'yo, magkakanta. This is the day, this is the day that the Lord has made. Santo, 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 Diyos nga gamhanan, magaawit ang tanan saka buntagon man. Way laing gamhanan, nga ingon kanimo, Diyos way sinugdan ug utlanan man. Muna igalang kumingson, nga dili ko magkakaon dito agalon. May nasi kay agdahon man, butangan paggatas. Dito perti na kuniwa, pupug na kong panit. Balik ko dito agalon bi, unya igpangaon nila. Ginoo salamat nining pagkaon. Dalay din din ikaw Ginoo, makabungog agalon. O ang yawa nga nasayan dito, ang demonyo nga alipuri sa yawa, perting niwanga. Asa na bilong ang iyong pamilya, higala o mingso. Dito po saan, nabutang ng tulog ka pamilya. Kaya doon ay pamilya nga, nag-ampo daw, niya pag humag-apo ka itong isgutan, namalikas na yun. Kaya mahulog ko ng mga bata. O higala o mingso, be godly in prayer. Gusto ay gala kuminsyon, salamat sa Diyos. Huwag ang ginugit pa rin magpanalangin. Be a bitter in prayer. May mo lang niya gala kuminsyon. Be godly in our prayer. Be guided in our prayer. And be growing in our prayer. May mo lang niya to. Let us consult God first. And let us cry God in faith. But let us Him in faith
Let us ask in Him in faith, nothing wavering. According to James chapter 1 verse 6. And let us conform to God and follow. Sunod yun ta, diya, as you know. Hinaw na kakuha ta gamay pagtulunan ni Galap Mixon. Murag, wakong kabantay sa oras nilapas na deta. Magapunta na laygon o labing gamhana ng mga Diyos, ginuong na sa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghugan karon. Panalig ito sa tagsa-tagsa na mong kasing una-una o kasing-kasing. Aron may aplikar na mo sa tagsa-tagsa na mong pagkinabuhi ang mga maayong butang nga dapat among himuon sa diha nga gusto mi nga more pagyod nga mahimong effective diha sa pagampo. Gitugyan ug Apo, salamatan nga mas Kristo nga umluwas. Amen. Ingon ni Pastor ni Sister Marens. Amen, Pastor. Ingon din ni Pastor Israel. Amen kayo, Pastor. Working power of the Holy Spirit na gyud ni ba. Amen. To God be the glory. Magkalipay magkadasig, Pastor Israel. Og sa tanan nga nagamonitor sa FB, salamat gyud, magkalipay gyud ang inyong presensya. Dalay gyud gani Ginoo. Magamputa. Ah, malatag apo. Higala ko mission, hindi na ta. Dalay gyud og labing gamhanan ng mga Dios, ganaga, maayo gyud ikaw sa among kinabuhi. In Jesus name, amen. No? So, igalang misyon, sige si Pastor Jenny Limbang, nagkikuban ka niya sa tulumanon, ang pulong sa Diyos, gituyo, kinipagmukna, aron tanantaw, masayog sa kamatuuran, nga ang Diyos ng mahal, o nag-amping pag-ayaw ka na to. O turun ko mayong hapon, no, na sipit ka ganila, kini si Pastor Jenny Limbang Mingon, ang Diyos, magapinalangin, kanatong tanan. Amen! Ha? Ingon pa, monitor. Okay, salamat sa Ginoo, o ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan.